Day. Ayaw glusot dira. O, day na. Chichay, day na. Dali na. Uy, mga itsura mo rakag. Rag. Namaligo na ta, dali na. Oh, dali na ba? Dali na, guwas na dira, dali na. Dali na. Ira bang patuo? Dali na ba? Chichay, dali na. Sa. Maligo na ta ba? Huy, dali na ba? Ari mo ay. Dali na, dali. Oh, ala na po na yung style, oh. Dali na, dali na. Ay, wala ka pa mati. Uy. Chay. Chay. Dali na. Lakat ko eh. Bye-bye. Lakat na ko. Lakat na ko. Lakat ka dira. Bye-bye. Da, sunod man lagi ka. Tsura o. Kating. Guwapaha. Ay na. Ang style. Magpagitik. Buti choy. Naligo ta deh.